Magampo ta. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, daghang salamat Ginoo sa imong gugma, sa imong grasya, sa imong kaluoy kanamo. Kami imong gitipok diri aron makadungog na usab sa imong pulong. Grasyahi kami Ginoo nga makasabot ug maaplikar ang kamatuoran nga mamadunggan karon. Tabangi kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atuang teksto nga pagtagad karon makita sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 17. Ang pulong sa Ginoo nagingon, busa barog kamo, binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran o gisulob ang taming sa dughan nga mao ang pagkamatarong. O gisulob ug sinuluban sa inyong mga ang inyong mga tiil sa kaandam sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait. Og uban nining tanan dadaanin niyo ang taming nga mao ang pagtuo nga pinaagi nini makapalong kamo sa tanang nagdilaab nga udyong sa dautan. Og dadaanin niyo ang helmet nga mao ang kaluwasan ug ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Una sa tanan mo greet sa ako og happy Independence Day sa matag usa. Holiday ugma unsa inyong plano? No? Manglaba. Okay. Pahuway. No? Ako kasawa mo ato sa Capitol kay naay event ato magkuan daw siya Pilipiniana. So ako relax ko sa balay ni kay Independence Day biya. So magkapi-kapi ako ani. Okay, so Independence Day. No? Ugma. So, kay Independence Day man, natay i-quote nung giingon ni Rizal. Dili ni siya common nga quote ni Rizal, pero ako ni siyang i-quote para sa inyo. Kay si Rizal man ka ang atong giilang national hero. Ingon siya, as God has not made anything useless in this world. As all beings fulfill obligation or a role in a sublime drama of creation. I cannot exempt from this duty, and small though it be, I too have a mission to feel, as for me, alleviating the sufferings of my fellow man. Now, si Rizal, giilan niya nga ang iyang kinabuhi dili aksidente. Nga naa siya'y tumong na ay purpose ang iyang kinabuhi. Ang iyang pagkadoktor, dili aksidente. Na ay plano ang Ginoo. Para kang Rizal no nga ma-alleviate ang mga suffering sa mga iyang fellow kababayan. Bisan na lang sa iyang tingilip, sa iyang pagsulat or pagpanambal o atong nakita nasabtan sa history nga si Rizal namatay. Si Rizal giilang nga martir lugar tungod kay nituo siya nga ang mga katawhan Pilipinas moabot gayud ang kagawasan, giakusar siya og mga butang nga wala niya gihimo. So dili sayon ang atong natagamtaman nga kagawasan sa Pilipinas. Daghan ang mga dugo nga giula sa atoang mga Filipinos sa atong mga heroes. Dili sayon. Apan kabalo ba mo nga naay mas labaw pang kagawasan nga gihatag sa tuwa? Dili lang ni siya temporal nga kagawasan but everlasting nga kagawasan, forever nga kagawasan sa laog ang naghatag sa iyang kinabuhi. Aron kita malingkawas, walay lain ang atong Ginoong Hesus. Matod pa sa Galatia 5:1, alang sa kagawasan kita pa higawas ni Kristo. Sa ato pa na bilanggo dayta. Sa ato pa na ulipon dayta unsa man nagulipon ka nato ang sala. Ang sala nga nagdalag kamatayon nga kita ulipon sa sala ug ang kapungot sa Dios anaa ka nato. Ang ngayan kitang laglagon. Naata sa kaulipnan sa salaapan gibayran ni Hesus ang atong kagawasan pero dili kwarta ang iyang gibayad. Kundili iyang mismong kinabuhi sumahal ang paglukat nato. Ang dugo pagyud sa anak sa Dios mooy makabayad ra. So karon kay gawas no naman kamo nang naa ka diri, grabe atong kanta pagdaig kay kabalo ka nga napasaylo na imong sala.
Kabalo ka nga ikaw gisagop na ni Jesus. Ikaw nahimo ng anak sa Dios ka na kagawasan na mo nang tinuod nga kagawasan. Pero naay warning, barog kamo nga lig-on. Nganuman kay naay buot muulipon kanimo pag-usab. Naay kontra, naay enemy nga buot mo ilog sa imong kagawasan. Busa mo barog kita nga lig-on kay naay kontra. Muna nga ganahan kay ko kani bitaw nadunggan ako nga naanay ginatawag nga ROTC. Kay nga naman pagpanganda man na siya no nga imagine nimo kung naay nasod nga muilog sa tuang nasod kita gawas no na we are a democratic country. Natay freedom of speech daw bi kuno ang North Korea mo invade sa tuwa. Unya ang na hibawan sa mga atuang kabataan kay pagpanilhig ra sa kanal o pang ibot sagbot. Ang daghan kay against sa ROTC. Pero kung imong imagine kana si Jungkook nga hamis kay naong no nga grabe ka hamis og naong lagi. Pero niintra man og kuan army. Wa man nagpa Jimmy. So kita nga Pinoy nga anad kay init. Ano muli kramo man nga para man na sa atoang nasod nga makadipinsa kita. Ko isip ako no usa ka amahan no na si Amira naka-experience naman ng mga bullying. No ginatawag na siya di mao nga istorya siya mga classmate mga adto na sa sakwa. Muhilak siya. Mo na nga ka-realize kung ako kanisang tun-an og karate. Judo. Ug uban pa kay daghan kay bully, labi na public school man na. Okay? Aduol ra magud sumuwa, mabaklay ra ba. So naay mga inanano, so naay mga bully spiritual sa ato ang kinabuhi. Kinsa may ginabuli kita nga mga Kristohanon nga iya sa Dios natay kaaway, busa barog kamo nga ligon, busa karon ang atong topic ang Kristohanong andam sa pakigbisog. Andam kita sa pakigbisog. Pero timala nato nga muni atong kontra, ang atong kontra dili ang imong asawa o imong silingan. Ang imong kontra mismo is ang espirituhanong mga espiritu nga nagmando batok sa kagamhanan, batok sa makagaw sa kalibutan, nga hingit-ngitan, batok sa mga daotang espirituhanong panon diha sa langit nung dapit. Ang mga espirituhanong forces nga naglihok sa hunahuna sa mga tao, system. Dili nato sila makita pero makita nato ang ilahang mga lihok sa pamilya nato, sa simbahan, dili exempted ang GCAP ani, sa imuhang businesses, na mga di ba, naagyod kung kami tawag ka ng sensitibo lang ka, kung nakay discernment, mabati o makita nimo ang ilahang pagpanglihok sa kining dark forces nga nag-influence sa mga tao sa pagbuhat unsay dautan. Muna siya ang point diha. Karon, pero timala nato no nga kita madaugo na. Klaro naman no, ang kalala sa kamatayon mo ang sala o ang gahom sa sala mo ang balaod apan salamat sa Dios nga mao ang naghatag kanato kadaugan pinagi kang Kristo Jesus. Madaugo na ta. Gibuntog na ni Jesus ang kamatayon sa diyang gilangsang siya sa cross ug nabanhaw ang kalala sa kamatayon, ang punishment sa kamatayon or eternal death. Dili na mo epekto kanato nganuman si Kristo nabanhaw. Ang pisikal nga kamatayon, yes, maka-experience kita apan wala na ang spiritual death. Kay ang kalala sa kamatayon mo ang sala gipil din na ni Jesus. Pero kay tungod napamantan ning kalibutan, napadayon jud ang struggle mo nang giingon dari sa 2 Timothy 2:3 no, si Apostle Paul gignan niya ang iyang disciple nga si Timothy, pag-ampit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Jesus. So samtang naa kanining kalibutan na, samtang ikaw gatikaw-tikaw pa diri, ikaw naningwa nga komportable nga kinabuhi, yes, sakto man na, ganahan ko ana. Pero himuha sang ayaw pud wala si mga unahuna nga
Part sa imong pagkakristohanan mo upod ang pag-antos. Nganong na may pag-antos? Sa una nga wala pa ka na kristohanon, wala maning pag-antos. Unsa man ni akong gi-refer nga pag-antos? Struggle against flesh, struggle against sin. Wala man ni. Kay sa una ang pagpakasala, ang pagbuhat og dautan, ganahan man ta. Pero tungod kay nakristohanon na tagiusab na sa Dios, no? Nahimot ang new creation. Naanatay kanabitong kanang itawag desire for God. So therefore, nanay struggle against sin, against wickedness. So that's why, kung imo unaon, sa una, ang problema nara sa outside. Karon, napay outside, napagyoy kinasuluran. Napagyoy problema. Ang imog yung pinaka-kontra, actually, ang imog yung kaugalingon. Na I struggle against obeying God because there's flesh wants to do the will of the evil one. Now, karon, kita gi-enlist sa Ginoo kung if you are a believer of Christ, parte ka sa sundalo ni Jesus. So ayaw ko na mo ko nga kuan lang ka Kristohanon lang. Dili sundalo pod ka. Kung bot pasabot kay sundalo naagi kay kontra. Make love, ito? Make don't war, make love. No, then Di madana. We have to fight. We have to fight. So that's why mangandam gayon. Now, unsa ang Kristohano nga andam sa pakigbisog? Una is binaksan ang iyang hawak sa kamaturan, no? Muna siya si Apostle Paul, ang picture niya is usa ka Roman soldier. Nga diha sa bakos na diha ang pangsabit no nga mga importanteng mga weapons, pero kinahanglan niya i-secure kini no nga ang kaning yang bakos di gyud siya matangtang. Now, ngano man kay ngano kinahanglan mi naton ibaksan kay ang bot pasabot ay anang bakos or if you gird your loins, in English man kunana is gird your loins, you prepare to do something difficult or dangerous. So naa gayud ning difficulties sa kinabuhi. You are preparing, no? Mo nang sa karon nga term is kanitong roll up your sleeves, kay nangandam ka. No, kung naay mga hanggat og sinumbagay, kung naka-long sleeve ka, before ka makigsumbagay, imo sa nang i-roll up imong sleeves kay palaplastar yung kumo. No? Muna siya, prepare something difficult or dangerous. Nga naman, kay naay ang kaaway. Satan is in the business of twisting, misapplying, and suppressing, denying the truth to deceive God's people. Ay ang goal yun. So that we fall into sin. And then, or worse, fall away from faith. Muna iyang goal. Ma-discourage ka. Mo-give up ka. Muna siya ang iyahang tumong. So nahan siya mga pamaagi, muna iyang mga schemes. Usa na is pag-twist sa scripture. Sample ni. No, klaro kayo, gikuman sa Ginoo si Adam ug si Eve. Human niya, i-create ang tanan. Gikuman sa Ginoo si Adam ug si Eve nga ayaw kaon sa bunga sa kahoy, sa tunga sa tanaman. Kay kumukaon mo, mamatay gyud mo. Pero gituis sa bitin. Ingon ang bitin sa babae, di ka mamatay, oy. Nga naman kay nasayod ang Dios nga sa diyang kamumukaon ni mabukaon inyong mga mata o mahimo kamo nga sama sa Dios. Actually, di mo matay. Gitago sa Ginoo nga naa day siya ang ihadeng nga nganong di mo gusto pakanon kay basig maabli niyo mga mata o mahisama mo niya. So kaning mahimo kamong sama sa Dios. Mahimo kamong sovereign, kamoy magbuot sa inyong kinabuhi. Gipalit ni Adan o ni Eve ang maong para kanang suggestion. Gituis ang scripture. Nahulog sa pagpakasala. Pila naman
mga nagprofess nga mga Christians nga nahulog sa pagpakasala tungod kay ni-believe sila sa buhat sa kaaway sa pagtuis sa pulong sa Dios. Ug dili lang kana napag-example nga ang kaaway day mukot po day scripture. No, ang yawa midala kang Hesus ngadto sa syudad nga balaan ug gitungtong siya sa kinahabugang bahin sa templo o giingnan. Kung ikaw anak sa Dios ambak ngadto sa ubos kay nasulat so grabe nikot no. Ang yawa o scripture word for word pagyud ni siya. Magsugo siya sa iyang mga anghel mitungod nimo ug sa ilang mga kamot sapnayon ikaw nila aron ang imo mga tiil dili maigo sa bato. Word for word, pero misapplied. Out of context. Narabay daghan ani no. Na usa ka kulto sa Amerika kay nag-ingon man ng Biblia nga kung Kristohanon daw kung moinom og hilo, di daw mamatay. So ang pastor pagtagaan og hilo ang matag usa, siya po niinom kay siyempre ingon man daw ang Biblia kung moinom og hilo, di gyud mamatay na nakamatay nun. Na-deceive sa kaaway. Misapplied no ang pulong sa Ginoo. O John 8:44 kamo si Jesus iyang gignan ang mga Jewish leaders nga dili mo tuo kaniya bisan pa sa mga milagro nga iyang gihimo di gyapon sila mo tutig kasing-kasing sumuning ingon ni Jesus kanila kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa nga nagtingwa kamo sa pagbuhat sa kabuton sa inyong amahan, siya mamumuno, gayud, sukad pa sa sinugdan, o walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Sa diyang mamakak siya, magsulti siya, tukma sa iyang kagulingong kinaiya. Kaysa bakakon man o amahan sa tanang bakak. So, dili gusto ang kaaway o kamaturan. So, iyang gibuhat, kung dili madagtuis, misapplied, i-deny ang truth. Magbuhat sa kagalingon nga idea or philosophy o karon muna ning rampant karon sa atong mga universities kining ginatawag nga relativism. Unsa man ni? It is the belief that there is no absolute truth. The only truth is that particular individual or culture happen to believe. If you believe in relativism, then you think different people can have different views about moral and immoral. The Word of God says, there's only man and woman, two genders. But for them, that's truth for you. But lahi ang truth for me. There are plenty of genders. That's mga relativist ng mga tao. There's no absolute truth. But for us, there is absolute truth. Jesus said, John 18:37, this is Jesus, no, gi-interrogate siya ni Pilate. No, then busa ikaw ang hari di ay? Busa ikaw hari di ay? Si Jesus mitubag kanya, ikaw nagsulti nga ako hari. Ug alang nini natawa ko, ug alang nini ako miani sa kalibutan aron pagpadayag sa kamaturan. There is absolute truth. There is an embodiment of truth. The Logos, Jesus Christ, who tells the truth and testify about the truth. Ug ang tanan nga iya sa kamaturan usa mamati sa iyang tingog. Mo kani ang atong ibutang sa atong unahuna nga ang atong kinabuhi nakasalalay sa kamatuoran. I-make sure nga kanang imong gibarugan karon kana mga prinsipyo nga imong gitindugan karon kana kamatuoran ni Hesus. Og basin di ay dili na iya sa Dios. Daghan ra man ang mga pilosopi nang ingon nga lihok tao, tabangan ko ikaw, daghan meron. Biblikal na o dili? Ala. Lihok tao, tabangan ko ikaw. Muna ang unahuna sa uban nga ang kaluwasan lihukon kay nya tabangan sa Dios aron maluwas. Sultian ti ka, ang kaluwasan buhat na ni Jesus.
O wala kay labot niya na siya ang ni-perform para kanimo niya na. All you need is to receive that gift of salvation. And you have no contribution of your salvation. We are helpless individuals. We cannot save ourselves. That's why we need a Savior to save us, because we are drowning in our sin. Make sure your philosophies are according to the will and to the Word of God. So, mamati kita sa kamatuoran. Balag, paglingkod ni mo, medyo ka-struggle ka pang Pino, yung mata ka, katagakon, uy, kamatuoran man na, pugsag mo ka, yung mata. Labi na karon, kamatuoran mo ni. Mamati, balag ko sana sa kaboring, kabugat na kamatuoran, as long at kana sa kamatuoran, you will incline your ears. Because that's the truth. Nga naman, unsa man day benepisyo kung ikaw na napuno sa kamatuoran. Ingon ni Jesus, kung kamo magpabilin sa akong pulong, kamo tungod gayud nga akong mga tinunan, kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan, og mahibaluan ninyo ang kamatuoran, og ang kamatuoran maghimo kaninyo kung sa gawas nun. Free. Mahimo kang gawas nun sa mga bakak, sa mga deception, sa kaway, o labaw satan, gawas nun sa sala, gawas nun sa pangilad, sa satanas, gawas nun na ka. Pero bantayan nato, once again, guard your freedom, kay we are bombarded by lies every day. Sa Facebook, sa social media, unsa man ang imo mga gipaminaw diha, pagbantay, mga podcast, basin, bakak na. So, listen to the truth. Know the truth. Baksa nato ang atong hawak sa kamatuoran, baro kita niini, og mapailalom gayud kita niini. Imagine ni mo na, no? Unsa ka tawo magpakamatay sa bakak? Daghan mga tao nga nagkalas-kalas sa ilahang salapi, silang kinabuhi, kay nagtuo sila nga kana usa ka kamatuoran, pero bakak di ay ang ending. But for us, we enjoy the truth because of the truth we gain freedom. Sunod, kaning taming sa dughan nga mao ang pagkamatar mo, kani ang taming, no, sa dughan nga diya ang mga importanteng mga organs nga maprotektahan sa mga bangkaw, espada, guban pa. Nganong sulubon man nato ning taming? Unsa man day ang at nga kanisa nga panalipod nato, unsa man day nga protection? Di man nga usa sa mga weapon sa kaaway is naasay accusation sa matag usa. Klaro diri nga sa gipadayag 12:10 kay gikatambog na ang tigsumbong batok sa atong mga kaigsuunan. Siya nga sa adlaw gabi mao ang magsumbong kanato atubangan sa atong Dios, gisumbong, ginapadayag, ginasulti sa yawa ang tanan nato mga sala nga nabuhat. O wala sa niunang adlaw gabi, iyahang ginasultian. Muni ang imong giingon nga tinubos tanawara ilang gibuhat. Adlaw gabi, ginaakyusar kita. Wala lang ta nasayod unsay nahitabo sa spiritual realm. But there is an enemy continuously accusing us of our sin. O ang mga gi-accuse sa kaaway, napod baya siya basis? Kay tinuod man gyud pod. Nakabuhat man gyud pod tag sala. So unsa man ang accused to say that someone has done something morally wrong, illegal, or unkind. So unsa may dipinsa nato ani? So sa Zachariah chapter 3 verse 1 to 5, no, nay vision si Zachariah. Vision, pananawon. Nga sa iyang pananaw nakita niya si Jose. Kani si Jose usa ka
labong pangulong pari nagserbisyo sa Ginoo, nagalagad sa katawhan. Pero dito sa atubangan sa anghel sa Ginoo, si Satanas nagtindog sa dapit sa iyang tuo nga kamot aron pagsumbong kaniya. Imagine nimo no, na usa ka wala ni siya og kanami tong korte. Na akusado, murag nag-accuse. Gisumbong siya sa tanan niyang mga sala, giakusaran siya. Og muna ginabuhat ni Satanas. Og unsa may giingon sa Ginoo kang Satanas naay attorney, naay ni depensa kang Jose. Ang Ginoo nagbadlong kanimo Satanas, ang Ginoo nagpili sa Jerusalem, nagbadlong kanimo. Dili ba kini si Jose usa ka agipo nga gikuha gikan sa kalayo? So imagine nimo ano kana betong kanang gasugnod na mga kahoy diya, nay usa ka agipo or kahoy nga gikuha gikan sa kalayo aron dili makonsum sa kalayo. No? So matag usa, we cannot remove ourselves from that fire, the wrath of God. It is by grace of God that He removes us from that fire. Eternal damnation, siya mismo mo'y nagkuha ka na to. He brought us to Christ. That's why, grasya ang kaluwasan. Di na to kaya sa pagluwas sa tong kagalingon. It needs the grace of God to remove us from that fire of God's wrath. So that's why you are here, Muni ang gospel nga matag usa ka nato di ay gisnatch from fire. Pero dili lang kana na human. Nganuman, napagibuhat ang Ginoo kang Jose. Karon si Jose nagtindog atubang sa anghel, nagsulob og hugaw. Sa pagbira ka nato, gikan na lang kalayo ang atong bisti hugaw. Puno sa sala, puno sa dautan, puno sa kangilad. Kung imong ihapon ang tanan nimong sala nga nabuhat, igsoon, hugaw pa sa tanang hugaw. O ang accusation ni Satanas na ay basihanan gid. Pero ang grasya sa Dios muni ang gibuhat. Si Jose nagsulob og hugaw apan giingon sa Ginoo. Ang anghel miingon niadtong nagtindog sa atubangan niya, hubua ang hugaw nga bisti gikan kaniya. O kaniya mingon siya, tanawa gikuha nako ang imong kadautan gikan kanimo. So kanang hugaw nga bisti nagrepresent siya sa mga binuhatan nga dautan, sala, gikuha. So bisti gikuha ang hugaw nga bisti. Giunsa man na pagbuhat sa Dios, mo kanang nahitabo sa cross sa Kalbaryo. Si Kristo mismo mooy nagsulob niya ng hugaw nga bisti nga puno sa kadautan ug dito sa cross sa Kalbaryo, mga kaigsunan. Siya mo'y niangkon sa kapungot, sa silot sa Dios kay naa kaniya ang hugaw nga bisti nga angayan sa mga accusations. O kung sa'y gibuhat sa Ginoo kang Jose, gihatagan og bag-o nga bisti, nga hamili nga bisti, pure nga bisti, hinlo. O ingon ang Ginoo, pasulobi siya nila sa hinlo nga purong-purong siyang ulo. Busa gisuluban nila siya sa hinlo nga purong-purong siyang ulo, gisuluban og mga bisti, og ang anghel sa Ginoo nagtindog kaniya. Mo kani karon. Panahon nga ikaw iakusar ni Satanas sa tanan nimong mga hugaw nga gibuhat sa una ug bisan pa karon kay makasala man gyud ka. Always go back to what Christ has done on the cross. Christ has paid for your sin and Christ gave you His righteousness. So kanang mga akusasyon, ang mga akusasyon ni Satanas kanato di na mo dulot nga naman. Kay naa na tay pagkamatarong nga atong gisulob. Kana nga pagkamatarong dili gikan nato kang Kristo na gikan aron kita mahimong angayan sa atubangan, aron kita mahimong madawat niya. Dili ta madawat
sa Ginoo sa ato lang kagulingong kusog ug paningkamot kay di na enough. The only way for us nga madawat sa Dios tungod na siya sa gibuhat ni Jesus. We are righteous in the eyes of God. Hinlo nakita mo na nga bisag pag unsa pang akusasyon nga ibato sa kaaway kanato. Di na mudulot atubangan sa Ginoo. Kay kita nahinluan na. Kana kung nituo ka, kana kung nisalig ka kang Hesus. Usa pa gyud ingon sa anghel ug ang anghel sa Ginoo nagpamatod kang usimo. Mo kini ang gingon sa Ginoo sa mga panon, kung ikaw maglakaw diya sa akong dalan o matuman sa akong sugo, ikaw mangulo sa akong balay, ikaw magdumala sa akong mga hawanan o ako maghatag kanimo katungod uban ni atong mga nagtindog dinhi. So inana dayong gibuhat no sa Ginoo kanato nga grasya, dili lang kita gilangkat gikan sa kapungot sa Dios, wala lang tag gisinanaan sa biste kun dili gitagaan ba kitag pribilehiyo nga makaalagad niya. Nya kaniya to pagpangalagad, mahimo na kining maayo nga aroma sa atubangan sa Dios kay gikan man ni siya sa tao nga na matarong na. Remember, without the righteousness of Christ, you're wearing every best good works that you've done will not be counted. It's like a filthy rags. But after you receive the gift of salvation, after you wear that righteousness that God has given you, your works now is a pleasing aroma to God. God will accept it. But you have to be reminded that you are righteous not because of what you've done, but what Christ has done for you. Magtindog jud ka ana. Ayaw ginawala si mga unahuna. Kaya from time to time ang kaaway, perminti magasulti kanimo nga na matarong ka kay maayo kang tao, you're good boy. You're good girl. And it causes us to trust ourselves instead of trusting Christ. So, ang pagkamatarong ni Jesus nga gisulob sa Dios kanato ug ang atong buhat sa pagkamatarong mo atong taming sa dugan batok sa panamastamas sa kaaway, ilabi na ang iyang sumbong kanato mga accusations. Rely upon the righteousness of Christ, not your righteousness. Dayon tulo, sulob ang inyong mga tiil sa kaandam sa pagsangyaw sa maayong balita. Sapatos, imagine nimo nino kani mga Roman soldier anad ni sila baklay. Kilometro ang ilang ginabaklay ani. Nya gapasan ni sila og 27 kilos. No, murag tunga sa sako. Nya dili lang na nga baklay pahulay, baklay yun straight. Unya siguraduhon gyud nila nga kang ilang sapatos di gyud mapakyas, ilabi na nga panahon sa gira, lig-on gid ini nga sapatos. No? Sample lugar ni ang sample sa sapatos sa Roman soldier. No? Nakahinumdum nung ko sa atong gitestimony sa akong asawa, ako lang pong itestimony ninyo, nalanghid naman ko niya. Nga nalang ingon sa ako nga magpait daw siya sandal, nga kana daw mahal-mahalon daw. Nga kay kabalo siya nga kung mahal-mahalon, nya lig-on kay daghan daw mga events no sa nga pagkatawgon sila formal, so gipalit niya, enjoy siya for pila ka semana, okay kayo, pero na panahon ni event dito sa Capitol nga patawgon to mga head sa mga hospital, grabe yung makeup, yung hair, nagsulo pa gud siya white nga robe, sama na robe of righteousness no, dili robe no sa pang doktor. Pang tao ko recognize lugar sila. O niya mga pipila na lang ka tingali minuto ngayang nakita nga ngayang sandal ni aksyon naman og palak-palak ninganga na. So imagine nimo no, mato ka sa stage niya ga matsada kay mong makeup mong imong sandal mo istorya pag-apil. So nabala ka siya. So may gani na nihatag siya
yata og gipahulam, no? Nga laing sandal. Kaya nagtuo siya nga katong sandal nga dili sa pakyason, yang gipakyas pagyud sa kato pagyud importante nga event. So inana day na no? If you are trusting a different gospel apart from the gospel that Christ has given to us, pakyason jud ka ni ana. Pero if you are trusting the gospel that Christ has given to us, it will not fail you because it will surely fulfill unsa may gi-promise kay ang gospel, that's the message about Christ. Now, busa, remember nga kita mga soldier man, we are advancing God's kingdom. Usa man na sa tong core values, advance God's kingdom. We advance God's kingdom by sharing the gospel, preaching. Okay? Kung asa makagibutang sa Ginoo, sa eskwelahan, maestra ka, businessman ka, papa ka, mama ka, sa imong family, you're there to advance God's kingdom. So ayaw yung pakyasa nga kanang imong direct nga mga tao diya, padungga gina sila sa maing balita, maskin makadungog. Wala man kay power to convert them, but you have mouth to share the gospel. Pero timanan nato as we invade the kingdom of darkness, muna yung mga tao, mga hostile sila sa gospel. They're hostile towards the truth of God. Kani mga tawhana, mga patay. Kani sila mga tawhana, gigaman sa na-influence sa evil one, galihok sila nga espiritu, nga dili ganahan about the things of God. But nevertheless, share the message of Christ. Muna ingon ni Pablo, gusto niya iwali ang maing balita. Ingon siya, kutob sa akong mahimo, andam ako sa pagwali sa maing balita. Kay siya mismo nakatagamtam, unsa ka nindot, unsa ang benepisyo nga iyang nadawat sa diyang nadunggan niya ang maing balita, giunsa siya pagluwas sa Dios. Siya mismo nakatagamtam nga ang gahom sa Dios, gibag-o siya, gitubo siya taliwala sa iyang sitwasyon nga patay sa sala. Ug ikaw karon nga naglingkod sa imong lingkuranan, most of us naa diri kay naay usa ka tawo nga nagmaisog sa pagsangyaw sa maing balita, wala na ulaw. O ikaw nga nito, nakatagamtam ka sa gahom sa Dios, gibag-o ka, lakip ang imuhang pamilya, nakatagamtam sa benefits sa gospel. Reconciliation, forgiveness happens. You prosper ka sa Ginoo. Spiritually speaking. So ikaw, usab, nga ikaw, dapat nakay-confidence sa message nga imuhang gi-share. Nga, kung ikaw kumbinsido nga kanang mensahe, sadyang nito ka naluwas ka, then kana usab, kumbinsido ka nga, kung once nga imo nang i-share, kumutulan ng tawhana, maluwas usab na. Kaya mo na ang gahom sa Dios. Sadly, sa Amerika, 48% nga nagpaila nga sila Kristohanon. Nagpaila nga sila evangelical. Pero muni ang ilang gituhan. Sila nituo nga kung ang person lang yun maayo nga tao, o kung ang iyang maayong buhat enough lang yun siyang lifetime, they would earn a place in heaven. Muna ang ilang muna ang naa silang unahuna. Nga ay different gospel nga ang tao maluwas tungod kay sila maayo. Pero sabton nato kini nga wa ka naluwas tungod kay maayo kita, klaro ang pulong sa ginakasala ang tanan og nahilayo sa Dios, makasasala ta. Kinsa ra may good? Only God is good. Only Christ is good. Christ is good. That's why the righteousness of Christ, mura gyud ang atong gisaligan, kay kung atong saligan ang atong maningbuhat, dili na enough. Only Christ can save you. But
48%. I hope wala na diri sa GCAF. I hope kitang tanan kumbinsido gayud nga ang cross ni Jesus ug ang iyang pagkabanaw igo na nga makaluwas kanimo. Igo na nga makatubos kanimo. Ipalungan ko. Okay. Igo na nga makabaton ka og kaluwasan. Sa atong pagtukod sa gingerian sa Dios sa kalibutan, ang mayong balita mo'y atong sapatos sa bakigbisog o pagsalig sa ebanghelyo naghatag kanatog kaisog sa og kaandam sa pakigbugno. Be convinced that the gospel that you are preaching is the gospel that saves people. That's why we need to share it. Ayaw gyud kaulaw. Ikaupat, kaning taming, no? Taming nga mao ang pagtuo. Unsa may purpose specific is aron makapalong sa tanan nagdilaab nga udyong sa dautan. Kaning nagdilaab nga udyong, no? Kanang flaming arrows. Gidesign na dili lang na aron makahatag ma-injure ka ba. Gidesign na siya aron gyud ang tanan nga maigo, ha? Ma-destroy og mamatay gayud. Mo gina siya. Ug muna ang goal sa kaway, di ba? Giingon naman ni Jesus, ang kawatan, ang demonyo, niya ni aron to kill, to steal, and destroy. The flaming arrows are designed to kill and destroy us, to kill our faith, to kill our joy, to kill our assurance of salvation. Unsa man ning mga udyong nga ginapana sa kaaway sa tuwa nga dako gyud damage. Usa niya na ang kahimayaan. Timan ni muning ingon ni sa pulong sa Ginoo. Once again ako na pong i-quote ang Matthew 4:8 and 9. Gidala usab siya sa yawa ngadto sa habog kay bukid ug kaniya iyang gipakita ang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan ug ang yawa umingon kaniya miingon kang Hesus, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muluhod ug mosimba kanako. Mo kini. Nagjoke ba si Satanas ani? Sa diyang gi-offer niya kang Hesus ang tanang gingharian ug ang kahimayaan. Name it, I have it. Treasure, fame, girls, what you want, I have it. Usa lang, worship me. Akong ihatag. So, the demon or as si Satan is capable of giving this. If you want this, if kaning mga butanga will cause you to fall away from your faith, then the demon will give this to those who desire. Mo maning nahitabo ni Judas. Nakita sa kaaway nga si Judas adunay greed. Giklaro sa Biblia nga si Judas gapangupit og kwarta sa panudanan sa mga disciples. Si Judas, sa dihang nakita siya og opportunity, gioperan siya 30 pieces of silver, Judas. Yung tao ng Judas, iyang gibaylo ang iyahang master nga si Ginoong Hesus sa 30 lang kasalapi. Kasing-kasing. Lust of the flesh, lust of the eye, pride of life. So daghan ang mga tao, professing Christians nga wala na simbahan, niadto na sa kalibutan, kay they prefer this. And indeed, they enjoy. Now, sa tinod lang, ang prosperity is not bad. Klaro sa Biblia nga ang Ginoo mo prosper. Ako sa kaamahan, ang akong anak gapangayog cellphone ug tablet, 6 years old, di ko mahatag oy. Aside nga dili maayo, ang ako pong asawa, iya po kong away mi. No? Nga naman kabalo ko nga makadamage na niya, makadaot na niya, muhatag ba di ko sa kabutang nga mapalayo na no, or madamage ang ako ang bata. So ang Ginoo sab, no? Isip sa kamahan,
mo bless siya sa katawan, iyang i-prosper. Pero kung iyang magaling i-prosper ang iyang katawan, kanang iyang katawan magpabilin kaniya ug mosamot ang pakigsandurot kaniya. Pero kung naman gali prosperity, listen to me, listen to the word of God, that you experience, and that prosperity causes you to fall away or mupalayo sa Ginoo. O kana nga prosperity, makabungkag-bungkag na noon ng pamilya. For sure, di ginagikan sa Ginoo nga prosperity. Kung dili nagikan sa Ginoo, ka nagikan. Remember, the devil can give the desires of man's heart. Kung mo manggali ang bukti nga ikaw mahilayo sa Ginoo. Kung dili ka mada sa lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, ang Biblia nag-ingon sa Church of Smyrna, ayaw kahadlok sa mga butang nga dili maduga, kahadlok sa mga butang nga sa dili madugay imo nang antuson. This is Jesus warning sa Church of Smyrna. Tanawa ang yawa, hapit na magbanlod sa pipila kaninyo sa bilangguan. Unsa aron sulayan kamo, sakiton kamo sulod sa napulo kadlaw, pag matinumanon hangtod sa kamatayon. O hatagan ko ikaw purong-purong sa kinabuhi. Remember, ang yawa, ang mga paglutos, that's part of the flaming arrows. O ang kasakitan sa kinabuhi, tribulations could be a flaming arrow nga ginapana sa kaaway si mo aron ka mapalayo sa Ginoo. Persecution. Kung di ka madag persecution, naay katulo. Sakit. O aron si kuan nino si Paul nanghangyo sa Ginoo nga kwaon kining tunok sa iyang unod, no? O aron dili ako mapahitason niini tungod sa kadagan sa mga gipadayag kanako ako gihatagan og tunok. Kisay naghatag og thorn in the flesh, sakit. Usa ka sulugoon ni Satanas. Aron dili ako magpahitason. Aron dili ako magpahitason. Unong wala man ang kuan. So, muna siya nagi ay capability po ang kaaway to inflict sickness. Mo ba ning na-experience ni Job? Now, I don't know sa kiyatubang niyo karon nga tribulation, finances, health, temptations that you are facing. Giwarningan kita sa 1 Timothy 1:18-19. Kining maong sugo akong gitugyan kanimo, Timothy, this is Paul, no? Anak, sumala sa mga propesiya, may tungod kanimo, ikaw makigbisog, palihog ko, Timothy, pakigbisog, Timothy, timan ito mga pagtulunan, Timothy, nga akong gitulo kanimo, timan ito mga kamaturan, ng imong nadawa, Timothy, pakigbisog, pinagi sa maayong pakigaway, pakigbuglo, Timothy, aron magbaton og pagtuo. Intact dapat, Timothy, mong faith, ayaw give up, Timothy. Hold on to the truth that you have received, Timothy. O pagbaton og maayo nga conscience, Timothy. Live a righteous life. No, repent from your sin, Timothy. Daningon siya, kung dili ka magbantay, kung dili nimo ni sa bali-balihon, unsay resulta? Ang uban nagsalikway niini nangalunod sa ilang pagtuo. Sa manibot pasabot ana, they give up trusting Christ. They give up confessions sa mga core belief of Christianity. They became atheists or they believe a different gospel. Now, muna siya karon. Every small compromises na to, wata kabalo nga, mura na ito ginahinay nga nagkakalunod. Bantayan na to. Aron dili kita mahulog aning mga
udyong sa kaaway. But that's why, kanay mo ang pagtuo, liguna na, ingon dari, 1 John 5:4, kay ang tanan nga gikan sa Dios, kung ikaw, no, iya sa Dios, magbuntog sa kalibutan, ang pagdaog nga nagbuntog sa kalibutan mo kini, ang atong pagtuo. Wala na lain. Wala na lain ang atong pagtuo. Atong bitbiton ang taming sa pagtuo, nga nagbarog sa mga saad sa Dios ug nagpunting kang Hesus aron makapalong kita sa mga nagdilaab nga udyong sa yawa. Wala na lain. Wala na lain pa nga pamaagi. Aron kita makabarog nga ligon. Learn sa mga truth nga gi-reveal sa Ginoo sa imong read the Bible. Go to church. Kay ang kaaway active gayud. Last two na lang. Dada ninyo ang helmet nga mao ang kaluwasan. Now, naay last Friday no nagkanda kog memorial service. Nya akong nahibaw-an niya kaniday tao no usa ka bago ra ka pasar no nga attorney. Bata pa, 40 pa kapi ng edad. And saring akong gipangutan na unsa may cause of death. Nilakaw na siya sa gabi, mga alas 12, pauli na siya, nag-angka siya sa motor. And then ay ni-U-turn nga SUV, na bump ang ilang rear, o nasukamod sila. Ang driver nga nag-helmet, although ang helmet wala na lock, pero at least na helmet, mo'y una na bunal sa pavement o nilagpot ang helmet. Ang attorney nga nag-angkas nga walay helmet, nabunal lang iyang ulo, nabuak, o ang iyang skull, parts ang skull, nitusok sa iyang brain, o dead on arrival, patay, nanggawas ang dugo siyang mga mata, babag, ilong. So inana dahil importante no? Na yung mga heavy blows sa enemies sa tuang kinabuhi. Doubts, confusion. Let us wear the helmet of salvation. Unsa man ning helmet of salvation? Helmet nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Mo ba ning perminti ginatake? Kabalo ba mo? That ang kaaway adunay capacity to inject doubt, ideas, mga butang sa tong nahuna. Although dili niya mabasa ang atong nahuna, pero naa siya capacity to suggest and inject false doubts, fears in our mind. Mo ba ning nahitabo? Remember? Nag-confess si Peter, ingon siya, nangutana si Jesus, kinsa man ko sa inyo Then ana si Peter, you are the Christ, Son of the living God. Gi-affirm sa ni Jesus. Dayon ingon si Jesus, maadto ko sa Jerusalem, aron ihata kong kinabuhi patyon ko dadto. Ningon din si Peter, di ko musugot. Then usay gingon ni Jesus, pahawa Satanas. Kinsa may nagsulti ato? Si Peter. Pero kinsa man tong idea? Sa yawa. So ang yawa adunay capacity to ruin or to suggest things that are not according to the truth of God. Ug usa gayud sa iyahang ginadestroy is our assurance of salvation. Ginadudahan, ginapaduda nga ang gibuhat ni Jesus sa cross sa Calvary. Busa, wear that helmet of salvation. Continue to grow in your faith. Akalag yung ang gospel continue nga imo nang gina-review. The gospel about Christ's death and resurrection sa rason. Know about Christ because mo ni ang mag-guard sa tuwa sa tanan nga mga buhat sa kaaway sa atong kinabuhi. Si Timothy Keller, usa ka theologian, nagsakit nga pancreatic cancer. Hapit na siya mamatay ug muni iyang giingon,
I'm thankful for the time God has given me. I'm ready to see Jesus. I can't wait to see Jesus send me home. He wore the helmet of salvation. His faith in Christ is intact. So I hope for all of us, kita unta na pod, let us wear the helmet of salvation. Your assurance in Christ, ayaw na dudahi. Ayaw dudahi ang kamatayon ni Christ sa cross o iya pagkabanaw. That's enough for us to be saved. Embrace Him. Ang helmet sa kaluwasan mao ang paglaom o kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pinaagi niini atong sa gubangon ang pakigbisog nga adunay kalipay. Nganong malipayon man ka? Nganong joyful man ka? Tungod kay kabalo ka nga napasaylo na imong sala, muning rason nga makigbisog kita kay wala na makaagaw ka nato gikan sa kamot sa Dios. That's the helmet of salvation nga naa sa tong mind. Ikatulo nga kaunom na ni ang espada sa espiritu, no? Mura ni siya ang weapon nga offensive. Usama ni siya ang espada mao ang pulong sa Dios, no, nga duhay suwa magdulot lahos ngadto sa nagulang sa kalag ug sa espiritu nga mga lutahan ug sa mga kinayukan mutukod sa mga hunahuna ug katuyuan. Mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. So, learn how to use, no, just like any soldier nga dapat tun-an unsaon paggamit sa weapon, kita sa pod, Christians, we should learn how to use the word of God. Remember, for example, if the enemy yang gina-inject ang mga doubt diha, mga pagduwa-duwa, may tungod sa imong kaluwasan, naa ba kay bersikulo nga pang-counter ana? Kung ang enemy nag-inject og mga kahadlok, kabalakas imong kinabuhi, na ba kay bersikulo nga pang-counter ana? Kung ang enemy inject ang pagduda nimo, diha sa Ginoo, na ba kay bersikulo nga maka-counter ana? Learn how to use your weapon, the Word of God. Ang walay sayop o dili masayop, hingpit o gamhanang pulong sa Dios, mutigbas sa talang bakak sa kaway, pangilad, kalibutanong hunahuna, filosofiya nga kontra sa kahibalo sa Dios. Nakoy pabor nga hangyoon sa inyo ha. Human akong basa ani, kalihog ko, ang inyong isulti, kusog ha, au. Okay? Deal? Sige ha. Imagine nimo mga army mo na ang officer nga mag-command sa inyo ha. Muni ang iyahang i-command. Pag human ako, sultirin mo ha. Christians! Tayo sa... Grabe mo kayo. Excited kayo mo ba? Christians, suluba ang armadura sa Dios, pangandam sa pakigbisog. Mayong hapon.